Sa atong unang pagbasa, si San Pablo naghisgot nga, or si San Pablo gihisgutan nga andam kay siyang musaksi sa iyang pagtuos Ginoo. Sa una, siya usa ka manlulutos sa Ginoo, pero karon andam na siyang magpakamatay para sa iyang gilutos. Mao ni ang lungtad sa giingon diri sa atong tubag sa Salmo, bantay ako o Dios kay ikaw ang akong gilauman. Kung ang Ginoo gi atong lauman, niya mobantay na siya nato, hasta ang atong kaaway mahimo natong higala. Lingay mong tupad ing na gusto ka nga makihigala sa imong kaaway. Ana niya, kung ang imong kaaway ang imong bana, ingnan Ginoo, bantay ako o Dios kay ikaw ang akong gilauman. Ayaw laom dito sa imong bana or sa imong asawa, dito sa Ginoo. Nya, kung ang imong kaaway, imong office mate, dito kas Ginoo mo ingon, bantay ako o Dios. Pasabot, bantay ko nga dili ko matintal sa pagpangaway aning akong igsuon nga nangaway nako, kining akong office mate, kining akong classmate, o bisan kining akong ugangan or in-laws nga nangaway nako. Usahay pagani dinhi simbahan, awayon pata sa naar sa simbahan. Mao nang ato gyud nang iampo na karon unsa may lungtad kung ang Ginoo mobantay na nato, maliwat na ta ni Kristo. Dinhi sa atong ebanghelyo, si Kristo nangandoy gyud nga mausa ang katawhan. Kita di ay kon mohingkod na ning atong pagtuo, dili na ta makig-iyahay. Ang ato ng effort, ang atong paningkamot nga mausa na ta. Nya unsaon man pagkausa, alagara nato ang tanan, apil na ang atong kaaway. Muna si Jesus, niingon siya diri, wa ko magampo sa kalibutan, nagampo ko kanila nga mituo. So unsaon man aron ay mutuo, magsigi na tagsangyaw sa atong pagtuo. Mabitaw nga usahay dihas pamilya, dili gyud mudako ang mulambo ang pagtuo kay ang mga ginikanan dali kay mga saba, dali kayo mangusi, manlatos. Okay ra unta na, basta naagi nang magrosaryo kada adlaw, musimba gyud kada Domingo, nya naa nang pagpasayloay, naa ang pag dinawatay sa usag-usa. Kay mao man na ang bungas pagtuo, maliwatan ni Kristo ug nagkinahanglan kay taana karon. So ato sang yampo ang ato mga leaders sa simbahan ug sa gobyerno, labi na gyud dinhi sa atong nasod, nga kanabitang pagpasaylo, pagdinawatay, dili pagkompetisyonay, dili pagdinautay, mao na unta ginay muhari kay mao ginay sinugdanan sa nindot kaayong kaugmaon. Nilingay mong tupad ing na andam ka makihiusa sa imong kanang gasigig daot ni moron, na andam ka makighiusa. Nya labi na jud alkansi pagyud ka kay ang nagsigig daot nimo mao pagini arang-arang ang kahimtang, nya ikaw nagtinarong kunuhay uyamot kayo, nya makighiusa kaniya or magsikag ampo nga may ratag gabaan, may ratag makarma.
ayaw gyud ana kay mauna ang Dios nung kinaiya. Muna si San Bonifacio ang atong martir, obispo ni siya, pero gasigi ra gid siya og higugma og paningkamot nga mahiusa ang simbahan nya kay naa may di makighiusa samtang gamisa man tingay ni siya gipatay. Walang sa siya musukol kay nga naman nabaday na higugmang musukol mo patara ra gid na og nahimo siya karong bantugan nga modelo sa atong pagtuo.